Tulo ka mga centenarian sa Cagayan de Oro City ang nakadawat og 100,000 pesos cash gift gikan sa LGU. Samtang sobra libo ka persons with disabilities o PWD ang nakadawat sa ilang social pension. Ano yung report ni Cyril Chavez? Sa pagpanguna sa Office of Senior Citizens Affairs, nakadawat og 100,000 pesos cash gift ang tulo ka mga centenarian sa Cagayan de Oro City. Among cash gift gikan sa pondo sa lokal nga kagamhanan ug lahi pa sa 100,000 pesos cash gift nga ilang nadawat gikan sa DSWD. Usa-usa nga giadtuan sa LGU ang mga centenarian ug personal nga gitunol ang regalo alang kanila. Matod sa OSCA, dali lang ang mga rekisitos aron maka-avail sa mong cash gift. Gamay raman kayo ang gikinahanglan, birth certificate ug mahimo or any evidence mga makahatag lugar o pruiba nga siya nataw niya ng tungura o giabot siya karon nga 100 years. Samtang sa pagpanguna sab sa City Social Welfare and Development Office kung CSWD, nakadawat og tig 6,000 pesos nga social pension ang sobra libo ka mga persons with disabilities o PWD sa District 1 ug 2 sa syudad. Sa District 1, ana sa sobra 600 ka mga PWD ang nakapahimulos niini, samtang sobra 700 ka mga PWD sab ang nakadawat gikan sa District 2. Usa ang anak ni Nanay Mirna sa mga nakadawat sa mong social pension. Dako akong kalipay nga nakadawat niya ning ayuda gikan sa gobyerno sa DSWD. Kaya aron makapalit akong tambal niya. Naman siya maintenance. Tulo ka buok. Matod ni Mayor Rolando Uy, lakip sa gitutukan sa CSWD, nga mahatagan og hinabang ang mga nanginahanglan, labi na ang mga PWD. Salamat ko sa buhatan sa CSWD, sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan, nga kanunay nagpakabana ng itag panahon o higayon, nga matagaan ang tanan nga angay tabangan ug mismo pagtuman sa kamanduan sa balaod. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, 1 Mindanao.